Nag-ingon ka man ay the new religion or new faith. Asa nato Ginan ka, walay mabasa tulo lang ka. sa ayong balita ang new religion or new faith. Ikaw ay nagtataw na. Isa-isa. Nagtataw na. Ilong sa kabila sila. Pinakauna, before na ko ito bagong direkta, wala may pagtulunan nga sula eskriptura. Kanang may asa mabasa, pagtulunan lang guna sa sula eskriptura. Dili na pagtulunan Kristo. So manang dili ni mo pwede ipakaon ang imuhang doktrina sa kuha. Nga naman kay di mo ginamakaon. Nga naman never nagtudlo si Kristo nga sula eskriptura kapag dili mabasa, dili mo tuo. Ikaduha, pag mabasa ang Biblia, sumala pa sa balang kasulatan, basahon, sabton. Karon, pag ingon ni Kristo nga, tukuron ko ang akong iglesia. Buot ipasabot, new society, new community, different from the present or katunaabtan niya nga community. Ingon ko siya, akong iglesia. Wa man siya mingon nga ako o kanakong ilako apod. So buot ipasabot, nag-signify siya pag ingon my church bag-ong gitawag og relihiyon. Mabitaw ni ingon si San Pablo. 1 Timothy chapter 3 verse 16, walay makalimot unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Buot ipasabot na ay religion gipasakupan si San Pablo nga dili religion nga ang gipasakupan kani Abdo. Asa mabasa? 1 Timothy chapter 3 verse 16. So, karon, kanang religion kani Abdo mao tong Judaismo. Dili ang religion na gitukod ni Kristo. Mabitaw again, gina-convert nila ang mga Hudyo para mahimong Kristiyanong Katoliko. Karon, again, kanang pulo nga mabasa, dili mo sakay ana ngano man kay di mo guna makaon sir. Di mo guna iyang Kristo. Next question. Kadua. Bible alone. Ay nag-ingon ka man nga dili mo to Bible alone. Finish. PS1 nag-ingon. PS1 Messiah nag-ingon. Ang akong pagtulunan dili ako kundi iya tamahan ta nagtugo-tugo. Ganong di ko mutog Bible alone. Nahingpit na ang pagtulunan ni Yeshua Messiah. Wala mo to. Tubag, ganun din ko mo to. Kaya ang Bible alone manggod, wala na gitudlo siya ni Yeshua Messiah. Never na. Una-una ra na niya mong gitudlo na niya. Ikaduha, ang Bible alone o sula eskriptura ang nagtudlo na abinimol kaysa pinakauna si Martin Luther. So kung nituo ka ng sula eskriptura, wag ka nagtamod sa gisugo gitudlong Kristo, nagtamod ka sa gisugo gitudlo ni Luther. Kay never na from 15th century pa atras na ay mga apostol na nudlo og sula eskriptura. Dehens na wala. Okay. Hindi mo to. Premise. Ikatulo pa utanan ni. Premise. Okay. Pagbantay ka mo. Sige, basa. Pagbantay nga dili mo malitagan sa uban pinaagi sa filosofiya, pinaagi sa filosofiya ug sayop nga mga pangatarungan nga gibase sa tradisyon sa mga tao. Nga gibase sa kalibutang mga idea ug dili sa Kristo. Nga naman ang pangutana. Nga naman dili mo kamuto sa sulat Escritura. Sulat Escritura. Hindi ba kamo mo pala na? Dili ba kamo tuwa na? Kaya ang sula eskriptura, tradisyon ng tao. Dili man nagikan Kristo, si Luther man nagtudloan na inyong giawat. Wala nagikan Kristo na. Kanang sula eskriptura, wala na magikan kan Kristo. Never ka makabasa sa Biblia nga gitudlo ni Ginoo sa Kristo nga sula eskriptura ta. Kay mismo ganin sa ingon siya tudlo sila. Wa ni sa ingon nga pabasa sila. Og unsay nabasa mo ulit tuuhin ni tipa. Wala pa. Paminawas ako. Ikaduha, tama ang ingon ni San Pablo nga sayop nga filosofiya ug sayop nga pangatarungan. Ang imong giimog gitawag sa fallacy of silence. Ang buti pasabot, gusto lang nimo nakasulat. Daghang mga kamatuoran nga wala na sulat.
Di ba? Tanawan ng San Juan 21, 24, 25. Dili ang tanan nakasulat kay kung isulat pa, dili insakto ang kalibutan nga sinudlan sa gitaw mga sulat. Buot pag ipasabot time sa kadali ba? Paminawa sa ako. Relax ang gumag kamoy nang utana, relax kay ko ni ikaw. Lami na kayo. Okay. Karon. Kadtong mga buhat ni Kristo nga wa na sulat dito tinuod kay wa na sulat. So mo nang dili pwede mo gamit ang og sula eskriptura. Ikatulong punto. Again, kung ako anang ibalik sa inyo, tagaid ko ninyong sita sa Biblia ba? Nga nisod kay Kristo nga sula eskriptura ta. Basa isip premise kay para ako madunggan. Walay mabasa sulay. Oh, nga namang sa eskriptura mo ka. Gawa mo kay babasa. Wala babasa. So abot ipasabot ikaw mismo nagkontra sa imong kanan. Walay mabasa. So, kay wala may mabasa. Ayaw tuuhin ang imong sa eskriptura. Ako basa. Balik eh. Pulo ka sa na. Ako basa.